Sige, anong awito ng awit sa sugaw? Diyos na awali payun ang tao na walang munulong sa tambag sa mga dautan. Kung iyang ikalipat ang palaot sa Diyos, kung nagtugon siya liin sa anlaw. Sa ngalan sa mga sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang kuto. Ulog. Mga igsoon, matag Domingo, gidapit kita sa Dios sa pagpatalingog siyang pulong. Siya mismo nagigsulti diha sa iyang mga buhat us paghitabo sa atong palibot diha sa timaan sa panahon. Ang sunod-sunod nga paghitabo ngadto sa adlaw, ngadto sa gabi, sa mga semana o bulan, ngadto sa mga katuigan. Nahimong panahon din ng Dios nagahimo siyang matuluwas ng buhat sa atong kaliwala. Busa uban sa atong diocese sa Dumaguete, sa atong obispo nga si Rito, na mo'y naghahatag ka namang katungdanan sa pagpangulo sa pag-ampo sa kasaulogan sa pulong.
dinhi sa atong gagmayng simbahan ng Katilingban sa atong kapilya. Kay akong sala, akong sala, akong sala. Pusa na muy ako kanay. Sa Maria kanay po. Tanamang helong mga santos. Sa inyo mga igsoon. Aron nagyampo sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Ug panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag kanamo ang walay hunong nga paghatod sa imong ngalan. Ang tingin kami kanunay diha sa imong gugma. Kaya mong ipangayo kinaagin Kristo ang Ginoo. Amen. Lord, maminaw kita. Unang pagbasa nila sa Panginoon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang kagawaw sa katawan. Ihagaan ako nila ang kalisangan sa tanang dapit. Ngayon sila. Ato siyang pakaunawan. Bisan ang suod kong mga higala nga timuha nga maputad. Matod nila